Sa makausap pa, maayong gabi kanatong tanan, mga higalag, mga kaigsunan. O dako na po pasalamat sa ato ang buhi nga Dios. Bisan daw og dugay-dugay tang wala nakita diha sa Facebook gumikan sa mga kakulian apan pasalamat gyapon ta diha kaniya diin iya na po tang giyatagan og lain na po nga panahon alang sa pagtuon sa iyang mga balaang pulong nga naipatik diha sa balaang kasulatan pinagi sa atong programang pagtuki sa pagtuo diin usa ka programang mubutyag, musaysay ug mutuki sa mga pagtulon-an diha sa Biblia ug maopoy mo pasabot sa mga gikalibgan, mga higalag, mga kaigsunan. So karon adlaw karon nga Sabado. So atoan naman yung nabatasan nga basta sa adlaw Sabado ato ang tukion ang introduction sa umalabot nga ato ang pagtuon sa ato ang lesson study karong tibok semana. Apan sa dili pa ta mo ato sa unahan, sa dili pa nato tukion ang ato ang leksyon karong kagabihon, ato asang dapiton ang presensya sa ato ang buhi nga Dios pinaagi sa ato ang pagampo. Minahal mga Dios nining dapit sa kagabihon Ginoo, amo ikaw nga gipasalamatan ug amo ang ibalik ang dungog ug himaya diha kanimo diin kami sa tibok adlaw ug sa tibuok panahon sa among kinabuhi kami nakabaton og paglaom ug kakusog espirituhalong kusog diha sa imong ngalan Ginoo. Ug Ginoo samtang kami magpadayon sa among pagtuon niining takna sa kagabihon Ginoo, amo ikaw ang gilauman Ginoo nga kining mga pulong nga amo ang pagalitokon dili kani may mong kawang ug kini among matisok sa among mga hunahuna ug mga alimpatakan aron mas mulambo pa kami sa among pagtuog pagsalig di kanimo samtang kami nagpaabot sa imong pagbalik. Ug Ginoo, wala kami arang mahimo kung wala ikaw Ginoo. Pasiluwa kami sa among mga sala sa ngalan ni Hesus nga among buhing manluluwas. Amen. So karon mga higalag, mga kaigsunan, sa ako anang gikaingon ato ang tukion ang introduction sa ato ang leksyon nga mulungtad karong tibok semana. No, so naa na ta sa leksyon 8. Leksyon 8 nagauluhan og ang saad. Kung sa in English pa, the promise. So mao ni kinatibuk ang uluhan sa ato ang leksyon karong tibok semana nga mao ato ang pagadugukan ug mao ato ang giya sa pagpakabato nato sa espirituhanong pagkaon diha sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, mga higalag, mga kaigsunan. So ang tekstong saguluhon nga alang karong tibok semana makita diha sa Henesis kapitulo 24 bersikulo 1 mo ni giingon, og si Abraham tigulang na sa hilabihan nagayud sa pagkatigulang niya. Og si Jehovah nagpanalangin kang Abraham sa tanang butang. So kay ang ato ang tahas karong kagabi mao man ang pagbutyag sa mga punto sa atong introduction sa atong leksyon, mga higalag, mga igsoon, ato asang i-unlock ang mga punto niining tekstong saguluhon ug niini pong uluhan sa atong leksyon. No, so kung magsulti ta og term nga saad daw ilabi na diha sa espirituhanong bahin diha sa pangrelihiyon, usa ni ana ka mga saad mao jud ang sa Dios. No, ang Dios daghan kayong gisaaran nga mga tawo. No, iya ang gisaaran si Noe nga dili na niya ibalik ang lunop. No, kadto na ang first and last nga lunop nga mukuyanap sa tibuok nga kalibutan, sa tibuok naong sayuta. Well, in fact, nagpamatuod jud siya. Iya ang giyatagan og ebidensya ang iyang saad nga dili jud niya pakyason ang iyang saad pinagi sa iyang pagbutang og rainbow. No, nga hangtod karon ato yung makita, mga higalag, mga kaigsunan. So sugod ni Noe hangtod ni Abraham, no, daghan kaayong mga saad nga gibuhat sa Dios diya kang Abraham. No, well, in fact, ato ang basahon, no, ang usa sa mga saad sa atong buhi nga Dios diha
sa ato ang usa ka mga modelo diha sa Biblia nga mao si Abraham, mga higalag, mga kaigsunan. So atong basahon ang usa sa mga saad no sa Dios diha kang Abraham no. Genesis kapitulo 15 versikulo 13 hangtod sa unahan or dinhi ta magsugod sa versikulo 5 mo nigingon, ug iyang gipagula siya ug miingon kaniya, hangda karon ang langit ug isipa ang mga bituon, kung arang mo ba sila maisip? Ug siya miingon kaniya, maingon usab ni ana ang imong kaliwatan. Versikulo 6, og mituo siya kang Hiyuba og kini giisip kaniya nga sa pagkamatarong. Usot tin-aw kayo ang usa sa mga saad sa Dios diya kang Abraham nga iyang mapanunod ang grabe kadaghan ka mga kaliwatan nga mismo siya dili niya arang maisip, mga kaigsunan. So grabe kay na ka wonderful nga saad nga kung ato ang hinuktokan og ayo daw natinuod jud no, nga kung sa karon kung magsulti ta diha sa geographical nga pamaagi at ato adyo makita nga ilabi na diha sa nasod sa Israel no, diha jud no ming daghan kayo ang kaliwatan ni Abraham na tinuod ang saad sa Dios diha kaniya. Ug sa uban pod nga mga paagi no daw siya gisaaran jud og grabe kayo ka pinasahi nga promise nga sa daw bisan og tigulang na siya makabaton gyud po siya og anak pinaagi sa iyang asawa nga si Sarah. Makabaton siya og anak nga ang ngalan mao si Isaac, mga higalag, mga kaigsunan no. So kanang grabe kayo bitaw no, daw kung sa title pa lang sa ato ang pagtuon karong tibok semana nga mao ang title nga ang saad daw, grabe kayo bitaw ang Dios bitaw, mga higalag, mga kaigsunan, kung muhatag siya og saad no, iya adyo nang tumanon, dili niya pakyason og diha nato mapanalaminan sa sugilanon ni Abraham, mga higalag, mga kaigsunan. So kung magsulti po ta dinhi sa ato ang tekstong sa guluhon, mga higalag, mga kaigsunan, daw ato pong mapanalaminan dinhi no, naay duha ka mga punto dinhi nga daw bisan si Abraham tigulang na apan gipanalanginan gyapon siya sa atong buhi nga Dios no. So sa ato pang lesson study niining si Manaha atong sundan si Abraham hangtod sa katapusan sa iyang kinabuhi. O so mao ni ato ang pagtuon no, niining quarter or niining si Manaha ang kinabuhi no, ang latter days sa mga kinabuhi ni Abraham no. So sa mga wala pa nalimot atong mga nangagi nga mga simana ato apong gitun-an ang sugilanon no ni Abraham no, sugod sa iya ang daw permiro nga mga panahon no, sa iya ang mga first era sa iyang kinabuhi bisan daw og gilibutan siya sa komunidad sa mga dili matinuohon apan gitawag gyapon siya sa atong buhi nga Dios. Siya ay gipili sa Dios nga maoy manununod sa yuta sa Kanaan no. So miabot ang mga panahon no, miabot ang mga pagsulay sa iyang kinabuhi no, diya sa pagsulay sa family no, diya sa family problems nga iya ang nabatnan ug hangtod sa ubang aspeto sa iyang kinabuhi, mga higalag, mga kaigsunan daw daghan jud kayo no nga naagian si Abraham nga mga pagsulay. Apan pinaagi sa iyang pagtuo, mga higalag, mga kaigsunan, ang iyang mga problema iya katong na-overcome tungod og alang kay mituo siya sa atong buhi nga Dios og pinaagi ni ana no, giisip siya nga matarong diya sa mata sa Dios, mga higalag, mga kaigsunan no. So kung masulti ta og mga latter days sa kinabuhi ni Abraham no, nga mao ato ang topic karong tibok semana daw si Abraham bisan og tigulang na sa ato nang gikaingon apan wala gihapon siya naluya sa iyang pagtuo no. Kung wala ko masayop 175 years old nga namatay si Abraham no. So pagkagrabe kayo no, kanang paghataas kayo ang iyang kinabuhi
apan daw sa pagkataas sa iyang kinabuhi, mga higalag mga igsoon, daw sa iya ang pagkataas wala niya gisayangan ang iya ang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Iya adyong gigugol ang iya ang panahon diha sa pagpangalagad sa ato ang buhi nga Dios. So what a wonderful message ni ana, mga higalag mga kaigsunan, no? Ang pagtuo ni Abraham, no? Siya mao'y nahimong isip modelo nganhi kanato. Tungod sa iyang pagtuo namatarong siya, tungod sa iyang pagtuo milambo siya sa iyang pagpangalagad, ug tungod sa iyang pagtuo siya nakabarog taliwala sa mga pagsulay sa iyang kinabuhi, siya mingbarog hangtod sa iyang pagkamatay, mga higalag mga igsoon, no? So kaya introduction naman to, no? So nanghinaot ta nga pinaagi sa ato ang family worship ato ang matuki ang mga sugilanon papod, no, ni Abraham sa iya ang mga ulahi nga mga kinabuhi dinhi sa kalibutan, mga higalag mga kaigsunan, no. So motoy introduction sa ato ang pagtuon karong tibok semana, ang ato ang leksyon nagauluhan og ang saad, no, or kung sa in English pa the promise, no. So nanghinaot ta nga ato kini masabtan, mga higalag mga igsoon. So mao ato ang pagtuon karong tibok semana, mao ato ang introduction sa atong leksyon. Dang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong gabi natong tanan.